Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Kining misa pro populo atong gihalad alang sa mga katuyuan sa tanang mga parokyano nga sakop sa National Shrine of St. Joseph. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas sa kugdakong uyahamot sa huna-huna sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Dahil sa iyang mga tao, dinhi sa iyo na Diyos ang makagagahom
Magampo kita. O Diyos sa kaluoy nga walay katapusan, nining bagong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, imong gipadilaabang pagtuo sa imong katawhan, dungagi ang grasya nga imong gihatag kanamo, aron makamatngon kami pag-ayo sa bahandi sa bunyag nga naghugas kanamo, sa Espiritu nga nagpakatao kanamo pag-usab, ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. O gigamit nila ang ilang panahon, pagpamati sa mga gitudlo sa mga apostoles, sa inigsuon nga pagpakiguban kanila, o sa pagpakigambitay sa pagpangaon, o sa mga pag-ampo. Daghang mga milagro nga mga buhat nga katingalaan nahimo pinaagi sa mga apostoles. Ug tungod niini, ang tanan giabot sa katingala o kahadlok. Ang tanang mga magtotoo nagpadayon sa sa inigsuon nga panag-uban ug ang kabtangan sa matag usa kanila gipanag-iya nilang tanan. O gipamaligya nila ang ilang katigayunan o ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan, sumala sa gikinahanglan sa usag-usa. Nagpadayon sila pagtigom kada adlaw ngadto sa templo. Ug naghiusa sila pagpangaon uban sa masadya o mapausanong kasing-kasing dito sa ilang mga puloy-anan. Gidayig nila ang Dios o gikahimutan sila sa katawhan. O sa matag adlaw, gidugangan sa Ginoo ang ilang pundok o mga tawo nga nangaluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Pasutiha ang balay ni Israel. Ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasutiha ang balay ni Aaron. Ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasutiha sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan.
Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Nagkalisod-lisod ako og nahisukamot, apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo. Ug siya kani akong manluluwas. Ang malipayong singgit sa kadaugan, diha sa mga tulda sa mataro. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini, kahibulungan kini, atubangan sa tung mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Maglipay kita ug magsadya dinhi niini. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma walay katapusan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Kay tungod sa iyang dakong kaluoy, gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi, pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Ang iyang pagabanhaw maoy naghatag kanatog dili matarog nga paglaom ug sa panulundon nga dili madunot ni mahugaw ni mahanaw. Gitagana niya kini didto sa langit alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo, gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan sa panahon. Tungod niini paglipay kamo bisan tuod sa pagkakaron, kinahanglan magsubo kamo sa mubong panahon tungod sa daghan ninyong mga alantuson. Ang tuyo niini mao ang pagsulay kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo. Kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyo usab nga pagtuo nga bililhon pa kaysa bulawan, labi pang sulayan aron malig-on. Unya makadawat kamo og mga pagdaig, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo. Gihigugma ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya, ug nagtuo kamo kaniya bisag wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Busa nalipay kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong. Tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo.
ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Sa pagkagabi na niadtong Domingguha, nagtigom ang mga tinun-an sulod sa lawak o gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila, "Mainyo unta ang kalinaw." Ingon nga, "Gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo." Gisulti niya kini ug unya gihuypan niya sila ug giingnan, "Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon." Si Tomas nga ginganlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an, "Nakita namo ang Ginoo." Si Tomas miingon kanila, gawas kon makita ko ug ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, ug mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako motuo." Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak, ug nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan, apan mitungha si Jesus ug mibarog sa taliwala nila ug miingon, "Mainyo unta ang kalinaw." Unya miingon siya kang Tomas, "Tan-awa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid, tuo ug ayaw na pagduha-duha." Si Tomas miingon kaniya, "Ginoo ko ug Dios ko." Unya miingon si Jesus kaniya, "Mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan katong mutuo bisan wala makakita kanako." Ug daghan pang mga milagro nga gibuhat si Jesus, sinaksihan sa iyang mga tinun-an nga wala mahisulat ni ining basahona. Apan gisulat kini aron kamo mutuo nga si Jesus mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios. Ug pinaagi sa maong pagtuo, makabaton kamo ug kinabuhi diha sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kaniniyong tanan nga ani adinhi ug sa atong mga kaigsuunan nga nagsunod diha sa kahanginan, Happy Easter kaniniyong tanan. Padayon nato nga gisaulog ang kalipay sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Tungod sa dakong misteryo ug sa talagsaong grasya nga atong nadawat niining mga panahuna, dili igo nga saulogon lang nato ang Easter sa usa ka adlaw, kundili usa gayud ka semana nga gitawag og Oktava. O karong Domingo anaa ta sa ikawalo or Oktava nga adlaw sa pagsaulog nato sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Hinaut unta
nga kamo nagpabilin gihapon diha sa kalipay, taliwala sa mga kakulian sa kinabuhi, kay kita iya naman uban sa nabanhaw nga Ginoo. Diha sa ebanghelyo nga atong nadungog gikan ni San Juan nga ang mga tinun-an nagkatigom sa usa ka lawak apan ilang gitrangkahan ang pultahan. Mangutana siguro ta nganong nanrangka man og purtahan ang mga tinun-an sa ilang panagtigom karon. Sigurado ta nga nangahadlok sila sa mga kadagkuan sa templo. Kung gidakop sila or kung gidakop ang atong Ginoo, gipaantos hangtod nga nakadala sa iyang kamatayon, ang sunod nga pagadakpon, pagalutuson, mao ang iyang mga tinun-an. Sila nga nagkatigom ni atong lawak tigumanan. Mao na nga sa ilang kahadlok, nanrangka sila sa purtahan. Apan labaw paniining kahadlok, anaa usab ang mas lawom nga rason nganong nanrangka sila. Naulaw sila. They feel the guilt of the sense of shame and guilt. Nganuman, kay ang mga tinun-ang mga babay miadto sa sayong kabuntagon sa lubnganan ug ilang nasuta nga wala na kinisulod, nabanhaw na ang Ginoo. Sa pagkadungog sa napulog, usa nga nagkatigom, naulaw sila. They are embarrassed because of what they have done. Sila nga giila nga mga tinun-an sa atong Ginoo, nakasinati sa iyang kinabuhi, nakadungog ug natandog sa iyang mga pulong, apan sa adlaw nga sila gipangayuan nga magpabilin uban sa Ginoo, ila hinuong gibiyaan, gitalikdan, gibudhian. Nabilin pa siguro ang ilang mga tsinilas ngadto sa tanaman sa Hitsemane sa ilang pagpanagan. Mauna nga sa pagkadungog nila nga nabanhaw ang Ginoo, wa sila'y naong ikapakita tungod sa kaulaw, sa pagbudhi nila, sa pagtalikod nila sa atong Ginoo. Apan bisan pa ug gitrangkahan ang pultahan, si Jesus mibarog taliwala kanila ug unsa man ang iyang mga pulong, not a word of reproach, not a litany sa kasaba, sama siguro sa atong pagahimo, no? Kung kita gibudhian ug atong giatubang ang mga tao nga nahitungdan, moingon siguro ta di nagyud ko musalig ninyo. Di nagyud ko mutawag ninyo. Mao siguro ang atong mga pulong. But not a word of reproach coming from our Lord sa atong nadungog sa ebanghelyo. Kundili gitunol niya ang iyang gasa sa kalinaw. Kanila nga mitalikod kaniya sa iyang kalisdanan ug pag-antos, gihatag niya hinuon ang kalinaw. Na sila nga bibiya, napakyas sa ilang mga panumpa, ngadto kaniya, angayan unta silang sudyaan, panghimarautan sa atong Ginoo, pero dili kini ang kinaiya sa Ginoo. Sama sa anak nga mausikon diha sa sambingay, sumala ni San Lucas, si Jesus wala nagpanuko sa pagdawat ug pagpasaylo sa iyang mga tinun-an. Mao kini ang rason nganong nagmaya kita panahon sa pagkabanhaw. Jesus does not only give us the forgiveness of sin and saving us from death, He also give us now the gift of His peace, ang gasa sa kalinaw. Mga igsoon, ang ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw, gitawag kini og Domingo sa Dios nung kaluoy, Divine Mercy Sunday,
kansang hulagway atong makita sa tuo nga bahin dinhi sa atong altar. Karong Domingo ha, daghang mga pamilya nga nagsaulog ni ining maong kapistahan. Nagkatigom ang daghang mga Katolikong pamilya sa ilang mga panimalay. Nagampo sa Chaplet of Divine Mercy nga mi-culminate siguro karong Domingo ha. Apil ang mga lamiang pagkaon diha sa talad kananan. Because the Divine Mercy is one of the devotions that is dear to the heart of the Filipino people. Mauna nga karong Domingo ha, atong gisaulog og daghan nga mga pamilya ang nagmaya niini. Kining maong kasaulugan na institute ni kanhi Juan Pablo II sa tuig 2000. Diin mihatag siya sa mando nga ang Dios nung kaluoy sa ulugon on the second Sunday of Easter. Sa pagtapos nato sa oktaba sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Easter is a time diin atong nasinati ang kalipay sa pagpasaylo sa pagluwas sa nabanhaw nga Ginoo. But Easter too is a time diin atong nasinati ang Dios nung kaluoy. Matud pa sa diary ni Sister Faustina Kowalska, bisan sa kalawom sa atong sala, apan kung kita mo balik sa Ginoo, dili gayud kita hikawan sa iyang kaluoy, sa iyang pasaylo, sa iyang gugma. Mauna nga karong Domingo ha, as we celebrate Divine Mercy Sunday, ato kining dawaton, kining maunggasa gikan sa Ginoo. Mga igsuon niining Domingo sa Dios nung kaluoy, ato di ay mapamalandungan nga ang kaluoy dili lang usa ka description nga atong ihatag ngadto sa Ginoo, but mercy is the essence of God. Nagpakita ug nagpadayag kini sa kasing-kasing sa Ginoo. Wala siya mianhi alang sa mga matarong, kundili sa mga nahisalaag, sa mga makasasala, sa mga sinalikway, sama sa maong babay nga nadakpan nga nanapaw, sama sa mausikon nga anak, ug kini usab nakasinati ug nagpadayag sa kaluoy ug gugma sa Ginoo. Mao kini ang atong gisaulog karon, mercy, kaluoy. Kay dili man buot sa Dios alang kanato sa atong kaparutan, kundili sa atong kaluwasan. Sumala pa ni Papa Francisco sa iyang libro, Ang Ngalan sa Ginoo, Mao ang Kaluoy. The name of God is mercy. Sa ato di ang pagsaulog karon Domingo sa Dios nung kaluoy, pagkaanindot nga sa maong kamatuuran nga ang Dios dili lang makiangayon, kundili siya usab mahigugmaon ug maluluyon. No? Kining maong kaluoy makahatag kanato og paglaom alang sa atong kaluwasan, bisan pa man sa atong pagkadautan ug pagka makasasala. Ang Dios makiangayon, He is just. Ang Dios mahigugmaon, loving. Ang Dios maayo, He is good. Apan labaw pausab ni ana, ang Dios maluluyon, merciful. Pagkaanindot ni ini, because everything collapses, because here we are talking about grace. God is not only just, He is not only good, He is not only loving,
but He wants to go beyond that. He is merciful. And that is grace. Pagkaanindot nga karong Domingo ha, we would believe diha sa atong kasing-kasing nga kita usab malangit nga mao kini ang atong kapadulngan. Matud pa sa usa sa akong kauban sa team, si Father Jimmy, mao man nilintunganay sa tanan natong mga paningkamot ug pagpanikay-sikay ni ining kinabuhia nga kita malangit. Ug pagkanindot nga we believe in our hearts nga kita usab makaangkon ni ini, not because of our goodness, dili sa atong mga paningkamot ug kaayo lamang, kay pagkadaghan biya sa atong sala ug kapakyasan. But we believe nga kita usab makaambit sa kinabuhing langit nun because of God's mercy. Maluluyon ang Diyos. Never ever doubt God's love and mercy diha sa imong kinabuhi. Presumptuous bata ni ining maong grasya sa Ginoo? It is better to be presumptuous of God's love and mercy rather than to doubt God's love and mercy. Dili unta kita sama ni Tomas sa Ebanghelyo karon. Let us not doubt, but let us believe. Ikaduha sa atong pagsaulog karon sa Domingo sa Dios nung kaluoy, mercy is also experiential. Mercy is also incarnational. Sila nga nakadawat sa dakong kaluoy ug pasaylo sa Dios diha sa Ebanghelyo nga atong nadungog, ang mga tinun-an, mao karon ang gitahasan nga makahupot sa gahom sa pagpasaylo ug sa pagpaambit sa pasaylo ngadto sa uban. Mao man kini ang pulong sa Ginoo sa Ebanghelyo, sama nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Ug mao kini ang hagit ug awhag alang kanato usab karon. From being konsumisyon, problema, let this now be our mission. Konsumisyon man tong mga tinun-an, may lang og storya, but-but di ay, gibiyaan ang Ginoo. Pero gikan sa ilang pagkakonsumisyon, gipadala sila sa Ginoo sa usa ka misyon. Ug kini usab kita, pagkakonsumisyon atong tanan sa atong pagkadautan o pagkamakasasala. Pero ang Ginoo wala mitalikod kanato. Ug karon kita gitahasan sa usa ka misyon. Nakasinati kita sa kaayo ug kaluoy sa Ginoo niining panahon sa pagkabanhaw. Kita usab moambit niining kaluoy ngadto sa uban. If God does not give up on us, mao siya nga mihatag kanato sa kaluoy, let us not also give up on each other. Nga ato usab nga ihatag ang kaluoy ug pasaylo ngadto sa uban. Mao na nga mga igsuon, nindot nga karong Dominguha, as we celebrate Divine Mercy Sunday, ang kaluoy experiential, incarnational. Nindot nga kung duna kay kaila, nga dugay na mong nagbungol, inighuman ni ining misa, message, tawgi, even just to say hi, or to say Happy Easter, that can go a long way. Kung duna kay igsuon o miyembro sa pamilya, nga dugdugay na mong nag-away, nagbungol tungod sa inyong mga katigayunan ug mga yuta nga wala gyud ninyo hagoi, ang inyong mga ginikanan maoy naghago pero mao hinuoy nagkabahin-bahin ug nag-away ninyo karon. Take time
to extend a reconciling hand ngadto kanila. Dili siguro dayon masulbad ang inyong differences, but make the effort to extend mercy nga masinati niya ug kanimo usab. Sa imong co-worker nganha sa imong trabahuan, siguro naunag ka-promote nimo, nasilo ka, maunang imong gilisod-lisod ang iyang kinabuhi. Take time to extend a good gesture, pagpakita usab kini nga sa kaluoy ug kaayo nga imong nasinati sa Ginoo, mausab ang kaayo nga imong itunol, ipasinati ngadto kanila. Mga igsuon, sa atong pagpadayo ni ining Santos nga misa, ni ining Domingo sa Dios nung kaluoy, mubalik kita sa kasinatian sa mga tinunan. Gitrangkahan ang pultahan, mahadlukon. But when Christ stood in their midst, everything changes. Everything vanishes. O kiniusab ang atong kasinatian karon. Sa atong kinabuhi, we say and do so many things, but after everything has been said and done, mubalik gihapon kita padulong sa Ginoo. Let us learn this truth, that our achievements and plans are nothing kung kini dili ubanan sa grasya sa Ginoo. Kung kita muhatag ni ining kaluoy, masinati usab nato kining kaluoy diha sa Ginoo. Karong Domingoha, sultian nato ang atong kaugalingon uban sa tumang pagsalig. Jesus, King of mercy, I trust in you. Amen. Palihog manindog ug bag-uho nato ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misakas sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Ikan dito mo balik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Niining Domingo sa Dios nung kaluoy, instead of the prayers of the faithful, ato karong himuon kining pag-ampo ngadto sa maluluyon nga Ginoo. Kitang tanan, Labing maluluyong Jesus, ikaw ang naong sa kaluoy sa Amahan. Tungod sa kaluoy, gitawag mo kami, nga mahimong maluluyon sama-samahan, mao ang misyon nga imong gitugyan kanamo. Uban sa hingpit nga pagsalig sa imong walay kinutubang gugma, gihalad namo ang among tibuok kaugalingon nganha kanimo, ug ibutang ang among kaugalingon ubos sa panalipod sa imong maluluyong pag-atiman. Gihiusa namo ang among kaugalingon sa imong hingpit nga halad, uban sa Espiritu Santo ngadto sa Amahan, aron kami mahimong hingpit nga maumol ngadto sa imong pagkamaluluyon. Kaloy kami taliwala sa mga panghitabo sa mga gubat, tali sa mga nasud ug mga kalisang nga nagasamok kanamo. Kaloy kami alang sa mikaylap nga mga sala batok sa kamatuoran ug makalilisa nga mga sala batok sa katarungan ug sa panag-igsuonay. Kaloy kami tungod sa mga pagpasipala batok sa imong Dios nung kaluoy
ug ang salawayon nga pagbiay-biay sa mga mahuyang ug sa mga kabus. Kaluy kami tungod sa mga pag-abuso batok sa dignidad sa tao, mga sala batok sa kinabuhi, gugma ug pamilya. Magmaluluyon ka kanamo sa mga abuso batok sa dignidad sa tao, mga sala batok sa kinabuhi, gugma ug pamilya. Tabangi kami o Ginoo aron kami makasalim sa imong kaluoy ngadto sa mga tao sa among palibot. Bantayi kami nga imong katawhan nga gipanag-iya aron nga sa panahon sa kalisod dili kami mawad-an sa paglaom kundi uban sa dakong pagsalig. Itugyan namo ang among kaugalingon sa imong balaang kabubuton. Himua kami nga kahimanan sa kahupayan sa uban nga nawad-an sa paglaom ug wala mosalig sa imong kaluoy. Hinaot nga ang tanang katawhan makaila sa imong dili matugkad nga kaluoy, magasalig sa imong kaluoy ug magahimaya sa imong kaluoy hangtod sa kahangturan. Jesus, hari sa kaluoy, misalig kami kanimo, imuha kaming tanan. Amen. Palihog manglingkod o atong isunod ang awit sa paghalad.
Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawata o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan ug sa mga bag-ong binunyagan, aron ang mga nagbag-o na pinaagi sa bunyag ug sa pag-ilas sa imong ngalan, makadangat unta sa mga kabulahanan nga walay katapusan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo. Sa tanang panahon, apan labi na gayud ni ining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga sakripisyo sa Pasko. Pinaagi kaniya ang mga anak sa kahayag, na himugso nga na sa kinabuhing dayon, ug alang sa iyang katawhan, naablihan pag-usab ang mga ganghaan sa langit. Ang amo gud nga kamatayon natubos man sa iyang kamatayon, ug ang amo nga kinabuhi na banhaw pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Tungod niini uban sa kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao,
aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi, ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diya sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mapanhaw sila ug kang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himoa kami ang ngayan nga makaampit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Karon atong ipakita ang timaan sa panag-inigsunay. Kini mao sa Jesus ang nabanhawng Kristo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga ang gahom sa among pagkalawat niining Pasko, magpadayon unta sa kanunay dinhi sa among kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ato karong bendisyonan ang mga nagsaulog sa ilang adlaw nga natawhan, karong bulana sa Abril, ug ang nagsaulog sa ilang wedding anniversary. Apil na ang mga kabataan atong giawhag sila sa pag-anhi sa atubangan. Walay nag-birthday diha. O mga bata, dagan atong blisingan. Ug ang nagsaulog sa ilang wedding anniversary. Langit nung Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagaday kami kanimo, tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus, nga among manunubos, ang nabanhaw nga Kristo, ug ang grasya sa imong pagkabanhaw. Bendisyoni kining imong mga anak nga niya nagkatigom, nga nagsaulog sa ilang adlaw nga natawhan sa bulan sa Abril, ang nagsaulog sa ilang anibersaryo sa ilang kaminyoon, ug kining mga kabataan nga duol sa imong kasing-kasing. Bantayi sila
ilayo sila sa tanang peligro ug dautan, tagai sila og maayong panglawas, kalag ug lawas, aron makapadayon sila sa ilang mga buluhaton, isip imong mga tinun-an. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang palihog manindog alang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug uban sa akong mga kauban among ihatag ang bendisyon ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Natapos na ang misa, dadto nato ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos.